presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay! Hello mga kasama, kinigya po ninyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner, Randy Tayad, bangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga eksunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Gogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ato magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Jimmy. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Jimmy. Kini akong problema, kung muna kinis magtiayon, labi na ka ng managuya pa, usar yung hinungdanan eh. Kanil yung silos-silos. Kung nga na problema ko anay no, inaniyon ako pagsugod ang mga panghitabo ha, samtang diha akong amigo, si Bay Pedro. Oh, Pedro, kay maayong ni kada kantas daw kay murag gilaay naman ko ani akong kinabuhi, Pedro. Ay paglaylay ako ang gikulayang ako yung asawa. Nasawan, ganahan ka? Ikaw say pulin ako ba sa kong asawa? Ayaw ay. Larga, larga ka tata. Ada, marag dindo tada. Diyos ko, unsa na ning kahimtang ta, nga nung tanan pulos naman mahal. Diyos ko, wala na gyud ang price control. Daghang naghilak, nag-uol. Mahal, ikaw ang akong gimahal. Hinaot nga imo kong gimahal, di ka mausap, mahal. Gukod ha, o di ka gukod. Mahal, ligunon ta ang pagmahal. Nindugan kung ikaw day mahal, ugwa na'y lain mahal. Ang plite karon mahal, ko lang, ang plite karon mahal, sudan bugas tanan pulos mahal. Kana. Hasta ang tubig mahal, ang kurente misamot og kamahal. Mahal, ayaw nang pag-shopping mahal. Muangal ka sa presyo mahal, malipong kas ka mahal. Ang balay pulos mahal, tambal doktor ospital pulos mahal. Masakito na takihon, matiwas na lang tungod sa kamahal. Mahal oy. Mahal nga akong tapoy mo mahal oy. Akong tapoy mo mahal pre. Charlie tamabuang ni bro. Mahal, di lang tapakasal mahal. Aron di ta makagastog mahal, mag-live-in lang ta mahal. Patasing ang baduyog. Mahal. Mabuhay. Pre. Antugan maginim mayo pre Jimmy. Ang atugan maginim mayo. Ana lingaw-lingaw na.
Unsang taon mo. Oy, pawala ko to sa kalaay. Jimmy! Commander pre, si Marikina. Gedung dire. Wala masago. Lapre. Ni ana pre, Kalma lang mo. Pakitaw na to sa taon ni pag-seminary ako sa pakitaw na. Ya kasi. Nga nang wa pa man ka mo barug diha. Kaya nakakita naman ka nga nabdong nako. Dahil na ako mga dabarkans tayo. Ikang luwa wala. Ay, kung pagkaulawi ha. Bida, ulawan mo lang sa tanim mo. Nadabi, bagyo ka nga. Under tika, bida. Nabi ko nilang under tika. Nyaon sa man, di pa ka mo uli. Una lang dito. Ay lang ko kapasa ha. Kaya katultol ko sa tuang balay taon. Ulir ko dito. Leche! Sorry dong. Karang sana. O na dito! Sunod ay ko kapasa-pas ha. Kaya di ko bata nga di katultol sa to. Pawali dito! Okay dong. Adto nako. Tala niyo ha? Bida. Sukol mo to. Purnas ko sa kanal eh. Sukol to. Kawawan ko niya ha? Bilib ko mo pre. Ay, sos, bilib. Tagwarta Bilib ito niya. Tala na itong bilib rin, hurot gito. Ay, sige lagi bilib. Ay, sige bilib. Sige ka bilib. Okay, hatag-hatag kwarta. Bida, karaan ng istayla. Patay ng founder ng dialoga. Ay, noy. Patay, noy. Bitaw pre, karon pa may kakita nga, 30 ding isugan mo pre. Abi na mo andir kasi mo asawa pre. Kay isukin mo asawa gon. Kung may masuko, matang puwa akong masuko pre. Ha? Ang tingog niya na niya, may masuko, murag maabot pikas baryo. Bitaw, isugil kayo ang imong asawa pre. Kana ganing mag-away mo, maabot ang tingog dito sa mua oy. Yung tingog sa imong asawa maabot to sa mua. Inyo, ang iya ditong tingog inyong dungog di ay. Ang ako atong tingog dito. Ay, Dawa mo ka dungog sa tingog. Alagi. Sabay. Di kay madungog pre. Nay kausa pre, no. Kung imong tingog ba? Nadungog na mo. Mingon nga husto na gang sakit kayo gang. Imo gitong tingog pre. Imo to gitingog pre. Nga mingon kag sorry gang. Sakit kayo gang, sorry gang. Imo to tingog pre. Kailang katok-katoho to. Katok-kato na. Paghilom ha. Parihas mundo ha. Kaayaw mo yung pakungon. Ako to! Ha? Ikaw dito pre. Ako to. Kapoy niya eh. Uy pre. Lakaw dito ay pre. Atong ibayad, atong ginom rin pre. Bayaran niyo ako yung kwarta! Bangag sa ilong. Day, gang. Okay. Sakit to, anong gangboy? Unya unsa man, gusto kang usbad ako? Ayo, gang, sakit kayo. Animal ka? Nang hambog ka pang hanggawa ka nga di ta ka under? Unya ipapauli pa ko ni una? Dugay kay kang nisunod ako? Nag-istra! Agay! Sige tingog pa. Tanan na bang kaldero nato nangahurot ang kalumping tungod anang imong nga gahi kayo. Sorry na good Gusto bang kini na sang taro mo yung ihapak ni mo si mong ha? Gang! Tumaag! Gang, kana siya, no? Ay, plan yung kay kaway. Hilaw dia! Baby, delivery. Tutos ko rito na. Unsa ta dito? Duwa tag siya tong. Ya, maog dayon kada. Kulkwilon ka na sa ako ang steak sa siya tong. Dali na. Maugid dayon. Dali na ba? Rumawa ng init sa uni mo. Dali na. Wa na ko'y laing sulbad para mahilom akong asawa taon. Ako na yun siyang birhan og baayo at gabi na. Unya, pagkaugma. Nagmata na di ay ka. Dali na, mga ano ta. Nakaluto na ko. Sa sudan ka. Ay, unsa pa, imong paborito. Humba nga tiil sa mamoy. Wow, tiil sa baboy. Unya, gigo ka ni mo, gang? Dili kay gihingutan lang. Gimanikyuran pagid nako. Usa? Bida sa Dali na, kay gutom na. Nahala? May sulti day ko ni mo. Ansa man na? Kuan ka, kanang may reunion, miss kong classmates elementary. Kinahanglan ko nung puting along sleeve ang mong sulobon. Malit ako maga, ha? Doon naman kay puting long sleeve, nas parador. Kung nayilo naman to, pila na ko to kapasko na kong gisulob taon. Malitag bago. Ayaw ka balaka, ugma mo puti to. Mura na to bago. Ni ana imong paboritong puti nga long sleeve. Nipalit kag bago. Mao ni ang nasa parador. Di ba? Bisag pila pa ka Pasko nga imo ning sulubon mapaputi gid nako. Wow, the best yung kada. Sigurado ko nga mas stand out yung ko sa reunion na mo. Usaon nga, pumuputi-puti tap ang kaputi ani. O gubot pa. Usaon sa bunay mo gigamit ini. Syempre, sort
powder. Wow, instant puti. O gamit na ko Surf Cherry Blossom Powder. Ingon ini ginupaputi ang Surf Powder. Napadali ang akong paglaba kay instant puti dayon in 2 minutes. Og dili lang instant puti, instant bango pa. Og niya pa, barato ra maong sulit na sulit. Wow, puputi-puti tap talaga. Basta Surf, kampante ko nga instant puti og instant bango. Maayo di ay. Wais ma'am yung kada. Sa Pasko, pagsulob sa og puti, aron masayang ang pagsilibrar nato. Nakatambog yun ko sa among reunion sa among batch sa elementary. Og lipay kay ko, kay komportable kay ko sa gisulob na kong long sleeve. Kay mao man ni ang akong paborito. Unya, puti na sad kayo. Unya, Muhapit ta ka dito sa taas sa 3rd floor kay naa dito ang palitanan nako sa kong makeup. oh, pwede kay make up. Wanay sud ang foundation nako, gatong cream nako para sa naong ba. Magpalit na lang kong daan. Sige, ari lang ko diri maghuwat nimo sa karsonisan ha. Nanaw ko diri karsonis. Ari lang ko maghuwat nimo ha. Sige dong, dali ra ko. Kasag make up niya akong asawa eh. Nga, maorig hapon na nga. Pastilan. Bahala ka diha eh. Namili ko diri karson. Oh, uy. Jimmy boy! Si Roxanne, ikaw na. Oh, kisa man ay sa pagtuon mo si Aramina. Ang gwapo mo kung mayo. Ay, ikaw sa ligwapo sa... May gwapo ka. Apan, may dako lang ang imong tiyan. Ginawamin niyo ka noon sa ba. Ikaw pili anak niyo mo. Wagay na saak. Unsaon ang akong mga nakarelasyon, bolos man mga butakal. O butalo. Butalo. Porbida sa di mo, no? Oh, wag taon sila kaigo. Wag yun, magkapamabdos na ako. Mga banga kayo eh. May lang turma itong mga tawana. O ikaw, pili anak mo. Wapasa lagi. Oh, Butalo sa dako asawa. wala. Uy, apil des butalo, no? Ako asawa, butalo. Rili ako yung butalo. Ay, maoba. Nag-control mo gud mi? Ay, wala mo tunga ka sa itong reunion. Wala ka maingon nila? Dagan pa yan nangita ni mo. Sige, uy, ari sa ko ha. Kay naghuwat na ako ang akong afam. Sige, bye. Ako tunga sa reunion nga dito ko. Rubida, no? Kapagyapon siya na. Kinsa to? Ang akong ex, to? Adi ay. Naam lagi ka diha. Abi na ko ka ng, kanang manikin ka ng barog. Manikin bitaw. Di ba, dito ko sa as? Yung palitor ka dito. Naabitaw. Pero nibalik ko kay mangayo ko nimo cash. Pero sakspan man. Unya na ta maghusay. Adto tas bahay ha. Di lang tangan hikay maikog tas ubang mga customer. Adto tas sa bahay. Tana, malit magkakag... Ay na lang. Kay nanginit na kay ning kamot nako. Lami na kay ikulata. Gagaon sa suka taon ni mo atong so. May gibuha taon do ta dato taon. Pero imo siyang ex. Oo, ako tong ex kani adto ra. Kani adto imo siyang ex karon dili na. Sa may taon ni eh. Pero ay ko kabala ka. Kamo ay mo kabala ka. Dili to mo nasukan ako. Sa imong kasukan di. May gibaka ka nako. Sa tayo gibaka ka ko nimo? Di ba niingon ka nga naamoy reunion sa imong classmate? Pwerte na kung panglabas imong long sleeve na lagom na, aron lang mo puti o presentable ka dito sa inyong party. Pero unsa mo to ako nadunggan-dong, ha? Ganong maingon man siya nga, wa ka mo ato sa tong reunion, daghang kay nangita nimo. Ako ang kining... Sa ato pa, lain day imong lakaw, ha? Di na tinuod nga doon na mo'y reunion party. Kinsa may imong gikauba to hikayo na, ha? Diin makato, dito mo motel. Butol ko taon. Ganun ka, paminaw, pasabto ti ka. Pasabta dito, Jimmy, kay kaluparo na kayo kumo na ako. Ang masing jersey. Hilam! Agoy, sus! Tukas tinuod. Tinuod lagi doon na may reunion. Kunya nganong niingon man to siya nga wa ka mo adto nga naay daghang nangita nimo ha. Ngano nakasulti man siya ato? Gang. Ang kadtong yung sulting reunion, kadtong na high school na mo. Unya ang akong gitambugan kadtong to reunion sa cemetery. Tinuod ka? Tinuod lagi. Gingnan bitaw ti ka nga kuyog ta, di ba sa kuyog? Sige lang, usa na lang. Kausa na lang gid Jimmy. Masipyat pag ani ka, kulata na gyud. Mare? Asko din pa rin, Jimmy.
Wa pa mauli, pre. Nga naman anta, pre? Kini, pwede ko mapundo ka diot din sa inyo, Mari. Naamagod mo internet ba? Mukunik unta ko ka diot. Ubayad lang ka, Mari. Kay, naamang ko transaksyon, Mari ba? Nga, kinahanglan og internet. Karoon lang noon eh. Sige, pre. Way problema na, oy. Connect lang diha. Sige nga, paliw lang ko connect sa internet, Mari, be. Ay, bebe, asa man imong cellphone? Namin nag-text na ko. Kinsa ba ni? Si Pare Simeon. So, kituyo ni. Nabasahon ako, be. Pre. Dito ko sa inyo. Nyawa man ka. Ngayon ako sorry ni mo, pre. Sulti lang ko ni mo sa tinuod. Ngayon ako sorry ni mo. Pre, for using your wife. Unsa? Sa'yo buti pa sa buta ni. Gamit niya ako sawa. Di pa traidor ka. Pre Simeon, traidor ka! Uy, ga, sa'yo lagi ka na uli. Traidor! Agay, nausa ba kayo managpamenagkagalit na? Mutaya mga! Agay! Sa sobra na kong pagpaubos mo din, sobra na. Ang ako na yung pagkatawa ni mo, ginatakan! Nausa naman ka diha, oy, nayabag na ka, nabuang na ka! Buang na yabag! Agay, unsa ba ka, Jimmy? Agay! Di ka makalimod ako, ha? Kaya si Pare Simeon mismo may angkon sa tinuod. Ung nangayo pa siyang pasaylod ako. Nagpagamit eh kaniyang kadahana ka? Saan nagpagamit? Agay! Kanus alam mo sugod sa inyong relasyon, ha? Kanus! Uy! Ay, sakit na kayo! Agay, sakit na kayo! Ayaw ka mo tungtang. Nitis ako sa Pare Simeon. Nangayo siyang pasaylod ako, di ayong tikso. Ako pasahon na paminaw. Pre, good PM. Dito ko sa inyo. Unyawa man ka dito. Mangayo lang kong sorry ni mo, pre. Musulti lang kong ni mo sa tinuod. Mangayo lang kong sorry ni mo, pre. For using your wife animal. Kano paggamit? Agay, wala gitahon, oy! Amuli mo, pag yun ka. Kulata, Tama na kayo, di ba ka, Jimmy? Wala gi! Bida! Naibigyo ka. Ni ebidensya! Bay, pataka, balakay! Sorry. Limitation na ako. Basig, ang ibon ni Kabit, paminaw pasahon ako, ha? Pre, sorry kayo. Rose feeling, kanang wipe, dili na wipe, wifi na. Unsa na? Hindi, sorry ka de. Sorry? Rose feeling de, wifi. Ay, muna ko gikulata, bawas ko, pak! Agay, di ay, pakulata mo kong balik, pak! Kang burang kang Bernardo kusog. Ha? Limal ka? Ha? Sorry. Asa na to pinuti? Ay, binuang di ha? Pinuti ko taon. Ha? Patay ni! Tigbason, tikabi! Binuang di hagang, binuang di hagang, sos, pinda sa diboy. Asa ka? Animal, balik dire! Imo kong gikulata, balik dire! Kulatahon ta sa ka, Jimmy! Mao ni akong problema kay murong patay na ako akong asawa taon. Unsaon nga ako sa siyang gikulata tungod sa akong kasuko. Unya sayop de feeling akong kupari taon. Saon din ako. Di na ko pwede nga mulis bay. Mulaya silang ko ako ani ba? Ate Pres. Unsa pa ako buhaton? Ali tabagi ko ninyo be. Unsa man kung kami pasultihon, Jimmy. Salamat sa tada, Lord Mary. Salamat sa mga pag-ampo. Ate Jinjin! Yes, Kuya Alan, mga mama, thank you kayo mga mama sa inyong padayong pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy Permi ang mga bata. Labi nagtuwa sila sa eskwelahan. Nya gawas ana para sa mga dago. Don Pepe Dark Chocolate. Ugum-ugum sad mo sa Diamond Yema. OBM Special. O palit mo kay Lami. Ang Tasty Fish Cracker ug Paulitos Macaroni Crunch. Lami yung kay na mga bata. Kanang Tasty Fish Cracker ug Paulitos Macaroni Crunch. Lami kay na bawnon. Bisag atsa ka magnakaw. Nya ugum-ugum ug Diamond Yema Special ug OBM Special. Unya sa di pa ka mo adto sa eskwelahan mga bata kinahanglan ni kabuntag mo inom yung ka og Don Pepe.
tablia. Kaya ang dun Pepe tablia, taas mo energy, happy ka! Sama sa Happy Mart 1 Luna, kulunta bunok ug bakkan. Happy ka dito kay barato kayo atong mga t-shirt o mga sapod sa kabataan, sapod sa kababayan dito karsuni sa kalakinan, adto sa Happy Mart. Duna mga duna sa sa kilid ni ini. Palit mo duna sa para sa pasalubong sa ato ang mahal sa pag-ibig na to sa ato ang pamilya. Ate Pres? Okay, ang sender na ito karong adlaw magulyahan. Si Jimmy, Ate Pres. Jimmy. Oh, kanis Jimmy ko andragon kanang unsay pangalan na siluso siluso iyang asawa, siya sad siluso sad kayo. Ay asawa silusa, nya siya siluso. Mao nang dili gini sila mag-abot nya nagkabuwag ra pa sila Ate Pres. Kay tungod lang atong text nga sorry nga nakagamit ko sa inyong wifi dito. Pero dili mao Yung spelling di ay. spelling. Mao na diha. Sorry pre, for using your wifi dito. Mao diha Ate Pres, gibunal kulatan yung mayong yang asawa. Karon pag ni-text mang taon-taon na ini-text siya, sorry pre, wrong spelling din na, wifi na, ay kulata sa siya asawa, nibiya siya sila ha. Nibiya siya Ate Pres. Nga, karon wa pa siya kauli Ate Pres ang tod karon. Sa kuno iyang buhaton ani Lagot kayo asawa we. lagot asawa ay tinuod eh. Kitsa may di maglagot nga kulataon. Kulatan niya. Na ikaw, para na ako, mag-antos ka usa. Anto sa dong mahilo pa Unya sa na ilon. paabuta kung okay na ang imong asawa nga makapasaylo na nimo kay di Tinuod na lalim imong gikulata. Tinuod na dong. Pangayo lang pa sa ilo dong. Jim, ana na lang dong. Para way problema. Bam, ikaw ba unsa man? Ito na tayo ipaambit ka ninyo, Jimmy, o kisay nga ito niyang wife, ani ha, Sir Jimmy, ang imong pangutana, may tungod ka na sa inyong nahitabo sa imong asawa. Doon na ko ipaambit ka niya, Ate Pres, kung ari ka dire sa Juan 8, versikulo 12. Unya si Jesus miingon na usab sa mga Parisiyo, ako mao ang kahayag sa kalibutan, ang musunod kanako dili na gayod maglakaw diha sa kangit-ngit, kundili makabaton hinuon sila kahayag sa kinabuhi. Ako nagibasa Ate Pres tungod kay nilang magtiayon murag kuwang sila sa espirituhanon pagkinabuhi. Kanunay lang magsilos ang usa, karon ni silos pud ang usa. Mangutan ako kung unsa kalawom ang gugma nga gibati nila sa usa-usa. Apan ang kada ko nung dili ang kada ko nung masilos Ate Pres. Kuha man kuno na tamailhan ko nung tinuod kang nahigugma. Na love nimo. Tinuod. Pero naasay silos nga. We love pero pangigi lang ba? Mao ba? Pangigi. Ana. Kuan, kining na ang maunay akong gibasa kay sa ako nang giingon, naamang ko'y panurtihon nga, kung naa ko nuta sa Ginoo, imbis ko nuta mo flare up, imbis ko nuta mo singgaka sa kasuko, magpabilin tang bugnaw lamang ug malumong atong mga panghuna-huna ug atong kasing-kasing tungod kay naatas espiritu sa Ginoo. Dili lang ko masuko, kay naara ba ko sa Ginoo, sige ra ba ko simba, sige ra ba ko ampo. Muna nga, kaning inyo kanang naang dangop lang mo sa pagkampo, sa guli pag-ampo ang inyong pagpuyo. Gani, kay kung adto ka sa The Book of Tobit, si Prophet Tobit, ang iyang anak ang gani nga si Tobias, ultimo nga padung sila magdog, nag-ampo paman gani. Na kung kinsang magtiayon, bisang si Pedro nga nabiyudo na kung atong sultian, titingalit katuo nga mag-ampo na una magdog. Naagin as Biblia nga mag-ampo sila una magdog. Magdug dami niya usa magampo, di pwede man. Ayaw magsupak, ay! Ano ba ganun? Aponadol doon mong uyab, mas size, anyot, ayot! Maulang na ibuhatan, Sir Jimmy, kanang naabot lang, ubanin sa inyong mga pag-ampo. Naabitay ako na dunggan nga istorya, kisa ba itong santa, ha? Si Santa Teresa sa Batang Jesus mantingal ito, Saint Teresa of the Child Jesus, nga ang tanan niyang liukon, manghugas plato, manlaba, maingon siya nga, Lord, kini ako ang gibuhat ako nang gihalad nimo uban ang gugma. Ingon ana, no? Aron sa ingon, ang inyong pagpuyo hapsay, malinawon, walay mga silos, tungod kay ang inyong gugma, mao ay gipatigbabaw, di ba? Sagdi lang may Ate Pres, kaya mong gugma mo ipag-ingnon nga. Sama na imong gugma ba? Kaya be, gugmahagi ko nung Asa lang gugma nimo ba? Lain man nga ako, Ate Pres. Unsa man? Usa ang gugma. Nagsige kong tutok na libat na lang ko. Nga naman. Nga nung malibat mo ka. Mahadlok man ko, Mahado kasi magtanaw. Oo. Kay nga naman batignaw?
Lago man daag na akong, oy, haltang oy. Salamat mo ka dagat ni Salaman. Kung ako ay pasultihan.